Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabii kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Mayong gabi ka na itong tanan, mga sukit na itong tigpaminaw ni itong tulumanon lanog sa kamaturan. Ano yung murag na apay? Okay, ito yung kuhan ang pag-ampo. Pag-ampo. Sa buwan sa itong bispo. Sa itong bispo. Oratio imperata batok sa pandemya sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanin niining panahon sa among panginahanglan na unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19 na mikalas na sa pipilak ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagong sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong kagaw nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunauna sa mga doktor, nurses ug kadila nga mga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanila mga pribado nga mga ehensya nga nangita ug kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyosnong lamdap. Nangaliw po usab kami kanila nga mahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, iampong kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. Santiago Apostol, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungso, iampo mo kami. Padre Francisco Paliula, ipangaliyam mo kami. Usbon ako, mayong gabi ka na itong tanan, mga tigpaminawa nato sa halosa tanang maabot aning ato ang programa. O niya, ang atong padayon o pagpasalamat sa ato ang halangdon nga obispo, Father Severo Caermare, ngadto sa tanang mga kaparian sa tibuok lalawigan, sa Dipolog, sa Dapitan, o sa tanang mga kaparian sa tibuok Pilipinas nga dili man ta kaabot dito sa uban. Sa uban makaabot lang ta dito kay live streaming man ta, pero sa pagkakaroon sa ato mga radyo. So ang akong pagbati kini si Brad Boy Gador, mo dalit kaninyo og usa ka maayong gabi ingon sa ako mga kauban diri. Hatak nako kanimo si Brad Nicolay. Maayong gabi sa tanan, no Leon. Salamat kay sa pagpaminaw. Kini usab si Brother Silbert Dunduyano, maayong gabi sa tanan. Kininyong alagad o sulugoon sa kahanginan, Brother Mike Abbas. Okay. Dagang kayong salamat, Brad. Unya, ang atong tema karon nga paghahisgutan mahitungod sa kining kay Domingo man ron sa kanang Holy Trinity. So ang Santissima Trinidad ang atong hisgutan karon. Pero sa dili pa nato hisgutan mo, palusot lang ta kung pila ka mga pagtubag kay nakaingon mangutan na ay nasulod sa ato ang Facebook, siguro mga usaw duha ka pagtubag sa iya nato ihatag sa ato ang
muhatag sa maong tima si Brad Mike. Ang pangutana gud ni agud nagingon man siya nga hinoon may kalabutan po ni sa Santi si Trinidad kay bahin man ni sa kining da Holy Eucharist. Ang pangutana niya nagingon man gud nga ang pagpanudlo kuno sa mga pare nga ang gikalawat gyud kuno nga pan o ang giinom nga bino dili gyud kuno mahitabo nga lawas gyud kuno ni sa Ginoong Jesucristo kay dili man kuno musugot ang Ginoong Jesucristo nga kan-o na to niya, ikalibang rapod na to niya, laing gani ang punto niya sa pag-ingon ani. O niya, ningingon pa siya, nga kung tinuod pa nga lawas o dugo gini sa atong Ginoong Jesucristo, dapat ko no, nangabalaan na ta. Takdan na ko no ta sa lawas o dugo sa Ginoong Jesucristo. O niya, naa pa siya, ipasupot nga, ikasunod ng pangutana, pero unahon lang sa anak ko ni gamay, no? Now, ang punto diri mga igsuon ko, una, kapag nagmisa ang pare, pag nagmisa ang pare, o niya, panahon na sa kining pagbayaw na, kanang pag-pronounce na sa Holy Eucharist, may ingon na nga itong mga kaparian diha nga, sa gabi eh, naghimo nila ang panihapon, kini ang giingon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa ato pa, gibalik ang ipamulong sa Ginoong Jesucristo. Nikuha siya og pan, o niya iyang gipikas-pikas, dayon mingingon siya sa iyahang mga tinunan nga kini mao ang akong lawas. Sa samang higayon, mingkuha sad siya og kining alak og mingingon lang gihapon siya nga kini ang ako ang dugo. Buhata ninyo kini alang sa paghandom kanako. Atong basahon mga igsuon ko para makita gid nato no. Niya. Basahon nato sa San Lucas kapitulo 22, 19 ngadto sa 20 no. Ingon ani nga tumo basa. Unya gikuha ni ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas. Nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. So sa ato pa na ay sugo nga pagbuhat, agig paghandom sa Ginoong Jesucristo. Sa 20, niingon na siya, sa panihapon, gikuha usab ni ang kupa, og nagpasalamat siya sa Dios, gihatag niya kini kanila, og miingon siya, kining kupa, mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, timaan sa akong dugo nga giula, alang kaninyo. So, kining maong mga pulong, gikan sa Ginoong Jesucristo, diin diha sa misa, giusob lang pag-ingon sa pare, agig pagbuhat siyang paghandom. So ang ikaduhang punto mga igsuon ko mudiretso ta sa 1 Corinto kapitulo 11 sugda nato sa 26 ngadto sa 27 nagingon din ni. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug miinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoong Jesucristo. Timanan na to mga igsuon ha, si Brad Antolin Antonio nga itong nangutana ni no. Timanan na to Brad ha, nga sa dihang nikayab na ang Ginoong Jesucristo, sa dihang gibansay na nila ingon sa pagtuman sa pag-ingon sa Ginoong Jesucristo nga buhatan ninyo kini agig paghandom kanamo ni ingon si Apostol Pablo, agig paghandom kanako. Miingon si Apostol Pablo nga sa matag higayon nga dili katakos, dili kaangay sa pagkaon ni atong pan ang imong nasad-an ang lawas ug dugo sa Ginoong Jesucristo. Wa man siya moingon nga nakasala ka sa pan ug sa bino nga imuhang gikaon o giinom. Kung dili dito ka nakasala sa dugo. Unya kanang giingon nimo nga dili ko mutuos pare sa Biblia. Naanis Biblia. Ang akong giingon nimo nga sa diha sa pagmisa giulit gibalik lang sa pare ang gitudlo o gipamulong sa Ginoong Jesucristo diin gisigundahan ni San Pablo. Karon kanang pag-ingon nimo nga nabalaan atong hinumduman nga walay pagtudlo sa mga Katoliko nga matag pangalawat nimo mabalaan ka. Gani kadto si Judas kauban nila sa panihapon pero dili ta makaingon nga si Judas balaan na nabalaan. Daghang mga tawo nga nangalawat
nga wala magpasabot tungod kay nangalawat na balaan na. Gani si San Pedro, sa dihang nangalawat siya ni ini, nakahimo pa siya pag-ingon nga wa siya kaila sa Ginoong Jesucristo. Sa dihang gidakop o gilansang na ang Ginoong Jesucristo. So wala nagpasabot, walay teaching, hatimanan na ito ni, walay teaching sa Katoliko nga nag-ingon nga kumo nangalawat ka, nahimo na kang santos, na balaan na ka. Bro, mo salmot ko gamay na, Brad Boy. Murag, akong sabot sa iyang but ipasabot, Brad Boy, nga, mura na day na siya o magic ba? Or mura ba o mawadan o free will ang tao kung makakalawat? Murag, nawala ang free will. Murag, mawala na noon ta sa realidad, ana, nga. Wala agyod kuwaa sa Ginoo ang atong free will. Bisag nasakop na ta sa simbahan. But pasabot, libre gihapon ta musupak. Musupak sa unsay isugot. Yes, tama na. Oh. Mao nga ingon si Pedro, nga pagbantay ka muna sa 1 Pedro 5.8, niingon yun si Pedro, nga pagbantay ka mo, tungod kay ang yawa na ang naglibot-libot, permanente o nangitag tukbunon, nangitag ka ng tuksuunon. Mao magani nga bisan ang Ginoong Jesucristo na ay pagtintal nga gihimo. So dili pa ni mo ma-justify, walay teaching hati man-an na ito na. O niya, wala sad ni nagpasabot nga si Pedro hindi dili mahimong balaan. No? Tungod ba kay namakak si San Pedro, dili na siya balaan. Now, ingon ani ang porma sa pagkabalaan, no? Kay nangutana mo sa kaduhan niyang pangutana, pero sa sunod na lang siguro, no? Kining beatification of kining canonization. Beatification, no? Kaya pag-canonize na to ba? Kaya niingon man siya, ano magkaingon? So, ingon ani ang nahitabo mga iksoon ko, ha? Timanan na to. Naa sa Roma, Kapitulo 2. Ay, 22. Roma, 22, atong basaho na. Kapitulo 6, 22. Roma, chapter 6, 22. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Sa ato pagikan sa imong bradaghan manggugayong mga daotan kay kinabuhi kani adto, pero nahimong santos, nga pronounce nang santos. Kaya kinsa may mag-pronounce na lisod man pud og si kining Manalo ka si Soriano, lisod pug si Ellen Goldwhite, no? So gikan sa imuhang pagka makasasala, mahimo gihapong kang mapunta sa pagka balaan tungod sa grasya o sa pagpadayo nimo sa pagbuhat sa maong mga gimbuhaton. Nga sa beatification magutanawon maguna kung nagpuyo gyud ka og matarong, nagbag-o kasi mong kinabuhi. Okay. Brad Boy, og pananglit og makakalawat ka din, mabalaan na din ka, di na jud ka makahimo og sa laod. Mura na siya teaching sa Baptist ba nga one save always save. Oh, mao yun na. Di na siya mayo. Di na mayo. Mao nga, kaya ang simbahan natay kuan ka ng sakramento sa kumpisal, sa kaprinto sa kining pagsisi sa Tagalog, paghinulsol. O niya, nagsige kayo nagtambag ang atong kaparian nga, lahutay, permanente yun, magpadayon ka. O, muna itong ika-pronounce. Sama ni San Pablo, si San Pedro. Si San Pedro, nahimong santos kay, ako din to history, gilansang man yung taon to, patuwa dito sa Roma yun mismo. O niya, kanto si San Pedro lang hindi na lang nato naghanon, naghimo to siya daghan kayong mga milagro. Nagikan kabubuton ko sa Diyos. Usa manguna sa requisite ko na makita nimo sa imong inimuan nga ang grasya sa Diyos na ang nagpadayon na agyod ka nimo. Okay, muna itong katapag. Brad, basig na pa may kakuan. Sa attorney. Okay, Brad, kay ang atong tema, mahitungod naman sa Blessed Trinity. Mapadayo na lang una ta sa atong tema basin makabalik rata sa atong tema may kalabutan sa Holy Eucharist. Kaya niya itong unang mga bulan, ato nang nahatag ang Holy Eucharist, pero kay napamalagi yung mga pangutana mo nang ato lang gitagaan o dutay nga mga minuto sa pagtubag ni ana. Pero nagalaong ta
nga sa sunod na to nga pagbalik sa paghatag sa maong tema atong matagaan na og dugang pang oras. So, karong Dominggoha mga igsoon, ang simbahan katibuok kalibutan nagsaulog kini sa dugma of the Blessed Trinity. Con solemnity of the Most Blessed Trinity. Ang solemnidad sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Unsa ba gyud ang pagtulunan sa simbahan niining maong tulo ka persona sa usa ka Dios. Ang maong pagtulunan mao nga angay na to hinumduman nga ang Iglesia Katolika nagtudlo nga aduna lamay usa ka Dios. Apan adunay tulo ka nagkalain-lain nga persona. Ang ato karong unahon pag define kanang unsa ba gyud kanang persona o unsa ba nang kinaiya. Ato pa tulo ka persona sa usa ka kinaiya nga Dios nun. Ang Amahan, Dios, ang Anak ng si Kristo, Dios, ang Espiritu Santo, Dios. Pero dili tulo ka Dios kundi dili usa lang ka Dios. Ang ilang tulo mao ang ilang persona. Nga ang Amahan lahi kang Kristo, ang Anak nga si Kristo lahi sa Amahan, ang Espiritu Santo lahi ni Kristo. Managkalahi-lahi sila. Pero aduna lang sila usa ka kinaiya o nature nga mao ang pagka Dios. Medyo masabot naman ana to. Simple lang natong ang simple lang nga demonstration ni ana. Pananglitan mubutang ta og tulo ka baso diha sa tulo ka basong tubig. Ang usa ka baso plus usa ka baso plus usa ka baso atong isulod sa galon. Ang total dili na tulo kundi dili usara. Or nagamit siguro ang atong ang divine na inta lang divine mathematics nga gamit is multiplication. Di pa ang pulong nalitok samahan ngadto ni iba ni Adan og ni iba may siya go to the world and multiply. So multiplication og bisan pa man gani og addition 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 dili gina sa tanang higayon. Tulo ang answer. Mali na akong gingon. Ang tulo ka baso nga dunay sulod tubig atong isulod ngadto sa galon ang usa ka baso, dayon ikaduha ka baso atong isunod, ang ikatulo nga baso atong isulod pag usab dito sa galon. So, ang makita nato usa lang. Usa lang ka tubig. Dili tulo. So, unsa ba diay ang kinaiya ug unsa ba diay ang persona? Mga igsoon, ang kinaiya mo na igdawag og lintunganay nga hiyas. It is an essential trait of a person or a thing. Ngong kuno na ang lintunganay nga hiyas sa tao o di ba ka sa usa ka butang nga ginganlan. Pananglitan, ang unsa ba'y kinaiya sa kalayo? Ang kalayo mga igsoon, aduna siya ay tulo ka hiyas. Una, kung naapad dito ka sa layo pa sa kalayo, ibong makita ang aduna kinikahayag. O sana. So kung kalayo nga way kahayag, di na nato na masabtan og kalayo pa ba na. Ang ikaduha, kung muduol-duol ka, imong makita nga ang mong kahayag, aduna siya'y bulok. Aduna siya'y color. Mao na ikaduha nga hiyas sa usa ka kalayo o usa ka siga. Og ikaw mo paduol pagyod, hangtod na imo nang ibutang ang imong kamot sa siga, imong mabati nga siya dunay kainit. So, kung aduna siya'y kahayag, aduna siya'y kulor ang iyang kahayag,
pero dili init aw dili na po na kalayo. So nawala ang usa sa lintunganay nga hiyas sa usa ka kalayo nga mao ang iyang pagkainit. So mao na ang ehemplo sa kinaiya o nature. Balikon nako, mao na ang lintunganay nga hiyas sa tao bakaha o sa butang nga ginganlan. Nga kun wala nang usa ni ana, dili na na mao ang ginganlan. Nakaroon unsa man ang persona. Kay sa atong pagtulunan, adunalay usa ka kinaiya nga pagka-Diyos, apan adunay tulo ka persona nga nagkalain-lain nga persona. Ang persona giingon nga maoy usa ka pagkamao. It is a being nga adunay kaalam og dunay gawas nun nga kabubuton. A person is a being with intellect and free will. Unsa may ehemplo nining persona? Kita, tao. Ang tao, komo kay duna sa intellect, duna sa kagawasan nga gawas nun nga kabubuton, I mean. So, usa siya nga matawag og tao. Lain pa, angel, mga anghel, matawag siya persona. It's because duna sa kaalam o intellect o aduna sa siya gawas nun nga kabubuton. So balikon ako nga ang kinaiya nila nga managsama mao ang ilang pagka-Diyos. Apan diha sa ilang persona managkalahi sila. Asa man nato makita? Kanus aba nato nahibaw-an nga managkalahi ang tulo ka persona? Nga mi pabati sila, mipakita dinhi sa kalibutan. Katong panahon sa bunyag sa atong Ginoong Jesucristo. Na sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 16. Nga sa diyang gibunyagan ang atong Ginoong Jesucristo ni San Juan dito sa suba sa Jordan. Atong makita nga ang ikaduhang persona nga mao atong Ginoong Jesucristo diha sa tubig. Ibubuan ni San Juan sa tubig panahon sa iyang pagbunyag. Og adunay tingog nga nabati nato, ang tingog sa Amahan. Gikan sa langit nga nag-ingon, kini, mao ang akong pinalanggang anak nga ako adunay dakong kalipay. Patalinghugi o pamatia ninyo siya. So lahi itong tingog gikan sa langit, mao ang tingog sa Amahan, lahi itong ikaduhang persona nga gibunyagan ni San Juan. Og human na bunyagi ang atong Ginoong Jesucristo, mitugdon sa abaga ni Kristo ang Espiritu Santo, the Holy Spirit, diha sa dagway sa usaka sa lampati. So kining tulo ka nagkalain-lain nga persona sa usaka Diyos, mipadayag sila sa kalibutan. Kana sa ako nang gikasayit diha sa panahon sa bunyag sa atong Ginoong Jesucristo. Og ang balaang kasulatan nagpamatuod niini nga adunay tulo. Ingon dinhi, adunay tulo ka manag tulo ka nagpamatuod dito sa langit. Ang Amahan, ang dugo nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, og ang pulong, og ang Espiritu Santo, og kining tulo usara. So mao na ang doktrina sa simbahan. Naana sa unang sulat ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 7, ngadto sa 8. Og kininiya, gi-confirmar kini sa konselyo sa Nicaea, niadtong tuig 325 nga dito sa ang maong konsilyo gi-define gi-patinaw ang gituhuan na sa mga apostoli sa atong Ginoong Jesucristo nga diha usab gipasabot nga ang Espiritu Santo Diyos. Nakaroon, asa ba na ito mabasa nga ang Amahan Diyos?
Naanay daghan mga Egson, nasa una, nasa Isaias, Kapitulo 45, versikulo 5. Wala. Sa unahan ni Ana, nasa Isaias 46, Kapitulo 9 mga Egson. So, na, atong mabasa. Unya, gawas sa maong mga teksto, daghan pa natong mabasa nga ang amahan Diyos. Pero ingon sa wala may musupak ni ana nga ang amahan Diyos ni ata sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mao ang atong Ginoong So Kristo. Og daghan niini ang musupak nga si Kristo Diyos. Ang atong mga igsoon nga mga iglesia ni Kristo dinhi sa Pilipinas kay naa po yung Church of Christ nga in English ay gikan sa Amerika, imported. Nagtuo. Ang atong local nga iglesia ni Kristo, wala ni mo tuo nga si Kristo Diyos. Pero, kadaghan ba? Kadaghan ba nga gitudlo diha mismo sa Biblia? Nagtudlo o nagpamatuod ang balaang kasulatan ng atong Ginoong So Kristo Diyos gawas sa iyang pagkatao. Pero ngano ba gyud? Ngano ba gyud nga di nila tuhuan? Unsa ba may laing gamito nila aron mutuo sila sa kamaturan? Mingon sila og di mabasa sa Biblia, di nila tuhuan. Pero naay mabasa, mingon po sila, sayop na. Mga Egson, these are all shaky arguments. Mga ingaw beside the point nga mga argumento. Okay. Diha sa pagka-Diyos sa atong Ginoong So Kristo, diha palang gani sa pagbuhat sa amahan sa kalibutan, ana-ana. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad na ana, kauban sa Diyos nga amahan. Diha ingon nga magbubuhat. Sumala sa atong mabasa sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 25 ngadto sa 26 og moderetso na lang ka dito. Excuse me. Ato na lang ipadayon siguro dito sa 28 og 30. Balikon nako Proverbio Kapitulo 8, 25, 26, dayon 28, 30. Naana, uban sa amahan, diha sa pagbuhat sa kalibutan ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mao atong Ginoong So Kristo. Bisan nagpakatao siya, wa mawala ang iyang pagka-Diyos. Mao nang ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, may tungod sa atong Ginoong So Kristo, Diyos og tao nga matuod. Matuod nga Diyos og matuod nga tao ang atong Ginoong So Kristo. Ang iyang pagka-Diyos, maumaligi ang dunay daghan nga mga ning opos niini, misupak niini. Pero ani ang mga Egson? Ang amahan na gyud mismo, ang Diyos amahan mo na nagsulti kanato. Sumala sa Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 8. Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 8, miingon. Ngadto siyang anak, ang Diyos miingon, ang imong trono o Diyos hangtod sa kahangturan. Pag-ingon nga ngadto sa imong anak, so ang amahan gini. Ang anak ng gipasabot, mao atong Ginoong So Kristo. Hebreo o Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 8. Ang amahan miingon, ang imong trono o Diyos hangtod sa kahangturan. Unya unsa man pumani paglubag nato ni. Mingon ta nga kining giingon din he ang amahan mo'y nagsulti niya, mingon rin po siya, ang imong trono o Diyos, hangtod sa kahangturan? Ngunit ana, baka nonsense mo mamulong ang amahan? Dayag na lang, nga ang iyang gipamulong nga o Diyos, hangtod sa kahangturan, nagpasabot ni ngadto sa atong Ginoong So Kristo. Kay sa wala pa gani, gi-mention, giingon din ngadto sa iyang anak,
ang Diyos miingon, ang imong trono o Diyos hangtod sa kangturan. Nya napaydaghan mga igsoon. Pananglitan na sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1, bersikulo 1 o 14. Kapitulo 1, San Juan kapitulo 1, 1 o 14. Gingon, sa wala pa buhata ang kalibutan, ang pulong diha na. Ang pulong kauban sa Diyos, o Diyos ang pulong. Nya kinsa man ing pulong mga igsoon. Atong mabasa ang tubag ni ana kinsa nang pulong nga kauban na sa Diyos nga amahan. Nya ang maong pulong Diyos sab. Nana sa 14 mga igsoon og mipuyo uban kanato ingon usa ka banggaitan nga anak sa Diyos nga amahan. Oo, si Kristo di ay ni. Mipuyo, uban ka na to. So, ang pulong nga maong atong Ginoong so Kristo, Diyos usab. Nya, doon na pa'y daghan nga mga bahin sa balaang kasulatan nga nagpamatuod, gawas na ng mga teksto. Kadaghan ba nini? Pero wag yung usa nga naka-pray ba diha sa huna-huna sa usa ka pundok nga wa mo to nga si Kristo Diyos. Gawas pa niya na sa Tito Kapitulo 2, versikulo 13. Mingon si San Pablo, siyang sulat nga dukang Tito, nga kita nagapaabot sa pagbalik sa atong dakong Diyos o manluluwas nga mao si Kristo. Kinsa ba? Ang amahan mo atong mo balik dili oy ang atong Ginoong Hesukristo ang manluluwas. Tito kapitulo 2:13. Atong dakong Diyos og manluluwas. Pero ang uban lagi natong mga igsoon niini, moingon kanang dakong Diyos ang amahana ang manluluwas si Kristo. Mga igsoon, di na po nato palabihan nato pa kuan ba? Ipaila ang atong pagka ugwa ganita masayod sa usa ka butang di na nato usahay atong ipakita sa kahanginan ipadungog sa kahanginan ipakita diha sa mga television ug uban pa nga mga personal nga pagwali dinhi aduna lamay usa ka gitawag natog subject ang mao ang atong Ginoong So Kristo nga mubalik. Ang maong mubalik, Diyos o dakong Diyos o manluluwas. Duha ka, samtang usara ang subject, adunay duha ka intalang adjective siya nga nag pasabot o nagpaila kinsa kining mubalik. Ang mubalik, usa ka dakong Diyos og manluluwas nga mao atong Ginoong Jesucristo. Dili na lahi ng Diyos, lahi ang manluluwas. Usara ang mubalik nga mao si Kristo nga adunay duha ka adjectives nga mao ang iyang pagka-Diyos og ang iyang pagka-manluluwas. Lahi man ang moingon ko, parihara gud moingon ta si Brad Nick, usa ka CPA ug usa pod ka abogado. Oh. Brad Nick is a CPA lawyer. Ayog ingna nga ang pagka CPA si Brad Nick unya ang pagka lawyer ang iyang amahan. Lahi na usara ang subject dinhi nga mao si Brad Nick. Doon nala say duha ka titulo. Duha ka title ang iyang pagka CPA ug ang iyang pagka abogado. So mao na nga kun wa tay hanaw sa kabutang dita sigurado sa atong panudlo ayaw na lang pud unta i-expose ang atong pagkaalamag sa usa kabutang kay maulaw pud unta ta kun naa tay kaulaw. So mao na mga igsoon. So gawas ni ana naa gihapon na sa ikaduhang Pedro sa tubag ikaduhang sulat ni San Pedro kapitulo 1 bersikulo 1
ikaduhang sulat ni San Pedro, Kapitulo 1, Versikulo 1. Nga o gihapon, ang atong Diyos ug manluluwas nga ang gipasabot ni San Pedro nining maong iyang sulat. Kapitulo 1, Versikulo 1, ikaduhang sulat. Kadaghan ba ni ini nga mga teksto, unya di pagyud ta mutuo, kinsa ba atong tuan? Kana lang mga ministro nato, kana lang atong mga pastor, mubasa pod mo mga igsoon. Kini mga teksto nga among gihatag ninyo isang basahon. Dili ta magsalig lang sa atong mga ministro. Mubasa sad ta kun wa ba ta malingla, wa ba ka ta masayo pod ang atong mga ministro ka o ka mga pastor. Katinaon kayo nining mao mga teksto nga atong ipangbasa nga na sa balaang kasulatan nga nagpamatuod nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios litra por litra maka ang atong gustong pangitaon bisan dili unta sa tanang higayon gikinahanglan ang litra por litra pero kun mao man inyong gipangayo niya litra por litra nga ang atong Ginoong Jesucristo taliwala siyang pagkatao Dios siya og ang sunod mao nga ang Espiritu Santo Diyos usab. Nahitabo ni nga si Sapphira o katong iyang bana ba to? Nga doon ay nahalinan sila sa kabutang o niya namakak. Diha-diha pagkahibalo ni San Pedro sa ilang pagpamakak namatay sila. Og mingon si San Pedro, ang inyong gibakakan mao ang Espiritu Santo, dili tao kundili Diyos. Naana sa Buhat Kapitulo 5 mga igsoon. Buhat Kapitulo 5 Versikulo 3 ngadto sa 4. So, ang inyong gibakakan mao ang Espiritu Santo, dili tao kundili Diyos. So ang Espiritu Santo mga igsoon, Diyos. O gawa sa iyang pagka ang maong pagtulunan i-confirm kini sa balikon ako ni adtong konsilyo sa Nicaea sa tuig 325 o dito sa Constantinople, sa Tinopla. Gipamatuod gihapon kini sa maong konsilyo nga nahitabo ni adtong 381. Mao lagi gi-define nila nga ang Espiritu Santo Dios usa ka pagka-Dios samahan o sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, so kini dun na pamantay igo nga mga panahon, pwede ato na pagsaluan kining uban nga mga pangutana o binbaka ha, mga atake sa ubang pundok sa tinuhuan. O ka uban nga mga punto nga wa na to may isguti karon. Wa na ko may isguti karon. Okay, Bert? Next. Okay, attorney, no? Salamat kayo. Di maigsoon, no? Isip pag atag o dugang, no? Sa pagpaambit kay o mupalit kay taginamos doon na magun ay pakapin po no nga una muna nga atong pong pakapinan no kaya yung muna girili no dayon isip pagdugang no nga ako yun na tandog yun kong pag-ayo nga di yun ko mo pasakop ko ng grupo nga nagtutlo bitaw nga ang atong Ginoong Jesucristo o sa katao no kay ang Biblia go dili mong kay usalang kasita sa itong basahon kung dili ato yung basahon tanan-tanan aron magka-reconcile ang mga verses, no? Kay kaniya itong mga igsoon lagi, labi na yun ang mga iglesia ni Kristo, no? Huwag mong sila kasabot ang pagtulunan ba nga ang atong Ginoong Jesucristo, Diyos nga nagpakatao. Ang ilan ng pagduda nga, ang si Kristo nga tao nga nagpaka-Diyos, no? Klaro ka na dire sa Pilipos, Kapitulo 2, Versikulo 5, taman dire sa 8 no nga nagaingon nga angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini
Bisan sa Diyos, wala sa mamugos nga magpabiling tupong sa Diyos. Hinoon sa iyang kagalingong kabubuton, gibyaan niya kining iyang katungod o nahimong usa ka ulipon. Natao siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya o nagmasigtanon hangto sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Muna nga klaro kayo na, na ang atong Hesu Kristo, taliwala sa iyang pagka-Diyos, nagpakatao siya kay aron niyang iula iyang dugo diha sa krus. Muna makita nga ang Diyos nagpakatao. Pero mo lagi yun na nga, klaro magigayo po ni, pero nang saon taman po doog doon na pag mas klaro pag yun no, nga, kuan, ilaha pong gipili, pero na inyuhan po na hinoon. Ang ato, kanara ko agad kay... Ang usagod sa atong kanbrad, ang usag sa di na ito masabtan yun, nga, kaniliging ilang pagtulunan, ligi ko nga, kung dili mabasa sa Biblia, dili natuhuan. Oo. Ato naman yung balik-balik din sa kanginan, nga ang pagbasa sa Biblia, ang pagtulunan, ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, we can guarantee nga naagyoy kasaligan o pinasikad yun sa balaang kasulatan. Hmm. Ang pulong lang nga mabasa, duha ka klase ka na, dunay mabasa nga masabot. Mabasa, pero masabot lang. Ito pa ang ganang itawag lagi na ito, implicit. O naagyo yung mabasa nga litra por litra. Manay itawag ito, explicit. Ang pulong Santissima Trinidad, dili mabasa litra por litra kaha diha sa labi na sa atong binisaya nga hubad sa Biblia. Kay ang Santissima Trinidad, o sana ka ni Latin nga gikinatsila na ito. Ito pa, tulo ka balaan nga persona sa usa ka Diyos. O sa dinhi sa Biblia nga kinatsila, mabasa ni nato mga egsoon, giingon din he. Los ancianos omniscieron en algunos codices este testimonio. Tan claro is expreso de la divinidad de Jesucristo y de la Trinidad de las personas divinas. Sama na mga egsoon sa kuani, unang sulat ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 7 o 8. Brad, okay. Selbert. Salamat, Attorney Brad Boy o Brad Nicolay. Dili man supak sa Biblia kanang ipalapad gali nato atong kaalam, no, kay sa Revelation pro Attorney Brad, nakutlo na ni muni nga nang ipagamit lagi ng kaalam unya si Daniel pod sa kapitulo 12 bersikulo 4 gapahayag na nga muabot ang panahon nga mo lambo gyud ang kahibalo, so maglambo ang kahibalo. Mao mangani si Jesus Christ, dili gyud supak anang pag-uswag o mga kalambuan. Nag-ingon siya sa Juan 14:12 ba to, kung wa ko masayop nga, kinsa tong buot musunod ka nako, magbuhat sa akong gibuhat o magbuhat siya glabaw pa niini. So maupon ni atong madala na ni sa mga kanabang kalibog sa atong mga isong dili Katoliko nga usa sa ilang panglantaw sa simbahang Katoliko nga nganong ingon sila nga dili ni tinuod tungod kay lahi na kayo ba, no? Kung ikumpara sa unang siglo ang simbahan, simple lang, no? So kinaiya manggod sa iglesia nga muuswag, mulambo, mo nang ayaw gyud iparehas ang dagway sa iglesia sa mulambo na press aning atong ministerial. Sa una, ang atong Ginoong Hesukristo, direktamente, ikaw lang yun niyang i-appoint ng mga apostoles. Wala na i-press karon nga mag-eskwila. Okay. Okay, kung parehas yun nato sa una, yun sa ito ni Kristo pagpamili, inatuon lang po nato tanan. Nga naman po lagi ng mga dili-Katolik corona, ang po lagi sila iskwilahan nga mag-sit pag pila katuig, ay mahuman. O, dili mo ni muna na panahon sa mga apostoles. Ang mga apostoles, man, nagtigikan man to siya. Iskwila niya, ang maestro mismo, Diyos yun ang ilang maestro.
Ya tulo ka tuig tong uban-uban nila yes, sa Maylang Maestro. So kanang paghingalan og Trinity kini mag-uban wala na kay ang mga apostolo so man magamit anang pulong Trinity bitaw wala bitaw. Pero daghan biyang atong gituhuan ron nga gagamit-gamit ang termino nga wala mang purgi pangbuhat sa mga apostolo sa ilang panahon. Kana lang pagtuo sa Biblia nga usa lamang ang Dios. Gihingalan man ana to og monotheism. Ya tuom pur sila ana. O nga wala man as Biblia litra por litra ng pulong monotheism. Pero ang gipasabot na as Biblia. So kana pong paggamit nato sa pulong Trinity nga pagtulunan nga as Biblia dili po na supak. O dili po na supak. Unya gi klaro man guna diri gud na hinumdum ko sa usa ka pari attorney Boy og Nikolay. Usa ra ka bersikulo yang gigamit attorney to justify nga naa gyud ng Trinity. Kanang Trinity go diba 3 in 1. Mo pras kuno gani kuno anang kanang atong ilim noon o kape naa man tay kape nga hingalan na tug 3 in 1. Tungod kay naa may tulong nga giusa na to. So gihanlan day 3 in 1. So kung nahimo gali kuno na nalabaw na Hinoon ng ang Dios mayong kag ang Dios naabay tulo ang persona ang Dios. Now, gi-implied ko nun na diri attorney sa kaning galing magbunyag ta sa Mateo 28:19 nga kana akong bunyag hugas man na sa sala. Unya, kinsa may makahugas o sala, Dios raman. Yes. Oo. Unya, maulagi giingon diri yung nga go ye therefore and teach all nations baptizing them in the name singular attorney name ang gitumbok ani Dios na. Kay usa ra man ang Dios mo nang singular God pero nganong sa sumpay attorney tuluman ka persona ang gisgutan. Yes. O muna yung gitawag og 1 in 3. 3 in 1. Di ba? In the name singular pero sa sumpay of the Father, of the Son and the Holy Spirit. Nya kung subayon ra ba ni attorney lahi-lahi ra ba gyud persona ha. Yan hinumdum ko ni Bishop ganin attorney siyang humili, iyang gi-define ng Trinity nga usa lagi sa kinaiya pero lahi-lahi og persona. O lahi ang amahan, ang anak, espiritu pero usa sa kinaiya sa pagka Dios mo lagi 3 in 1. Mo na gitawag tug Trinity. Unya giklaro mo na diri sa Matthew 28:19 sa formulas bunyag. 1 in the name pero tulo mo lagi ka persona ang gisgutan. Mo na yung 1 in 3. Trinity. Ang usa nga nagkahiusa. So, mamagani na brad nga imong giingon nga kung mahimo magani sa butang sa kalibutan nga kanang atong kape nga giinom nga butang sa kalibutan unsa pa ka ang Dios San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 walay dili mahimo sa Dios mahimo niya ang tanan. Mas, so gipasabot niya na kanang imong gibasa sa Mateo 28:19 nga to sa 20. Mas dali tun-an kung hinganlan na to. Kaya naatay mo rin gamitun ba nga simbol nga para maditso rin saptan. Pero sa inyong magtuon taog, kanang mga, kanang ninyo attorney, kanang inyong mga law books, ipang butangag numero, parang pag mga, siya na, mga article, para mahibawaan yung memorization ka na lang article, yun, mahibawaan na dahil kung siya sumpay, unsa nang naang blaura. Ina na, mura po ning Biblia, butangag numero, parang masayo na to matultulan. So ina na po, kanang usa ka Diyos sa tulo ka persona, gihingan lang na to na og Trinity. Pag ingog Trinity, wana ilaing gipasabot ang usa ka Diyos sa tulo ka persona. Si Brad Boy. Daghang kaing salamat, Tony, no? Brad Gilbert. No? Napamantay gamayang oras. No? Gusto lang na akong ihatag ng teksto ha, na ani sa 1 Corinto, Kapitulo 10, Versikulo 4. Ang giingon din og ang tanan nanginom sa maugyod nga ilim nun, nga espirituhanon, kay nanginom sila gikan sa usa ka bato nga espirituhanon nga nagsunod kanila. Og ang bato mao si Kristo. So sa dos ani nagpasabot ni nga katong grupo ni Moises kay sa dos ani nagingon man ni ang tanan kang Moises gibatismuhan dito sa panganod. So dinhi sa 4 nagingon nanginom kuno sila sa bato nga nagsunod kanila og ang bato mao si Kristo. Okay, asa man ni nato basahon mga igsuon ko ato ning sabton para maibaw-an nato kung asa sa Biblia unsaon pagsabot sa Biblia og naon sa nga pagkabato kining batuha nga giimnan nila.
Susulayan na ito pagdagan sa Isaiah chapter 52 verse 12, no? Sundi lang ko ninyo mga ikso, no? Isaiah 52 verse 12. Nagingon din eh. Ayaw kamu pagdali pagawas, ayaw pagula sama sa mga kagew, kay maguna ka ninyo ang Ginoo ug ang Diyos sa Israel maoy nagbantay sa inyong luyo. So, maingon ha? So, sa giingon ni Propeta Isaias, na ay Diyos nga naguna, na ay Ginoo sa ulahi, o na ay Ginoong naguna, na ay Diyos sa ulahi nagpaulahi kanila. Ang giingon din ni sa 1 Corinto, nga dito kuno kauban nila ni Moises, na ako no ang Ginoong Hesu Kristo kauban sa amahan nga naa kining maong batuha nga maog yung ilahang giimnan nga naguban kanila. So atong pangutanon ang Ginoong Hesu Kristo kung tinuod ba niya kauban sila sa amahan. Kaya atong patupagon ng Biblia para masabtan nato pag-ayo. Kaya lisod ba po nga maingunta nga kining tagna ni Propeta Isaias wala magkatinuod tungod kay ningingon lang din sa sulat ni sa epistola ni San Pablo sa taga Corinto nga nanginom sila niadtong tubig nga nagkuyog ni Moses ug gatong batuha nga mo'y naghatag og tubig mo si Kristo. So atong pangutan-on ang Ginoo Hesu Kristo. So mudagan ta sa San Juan 17 verse 5, no? Okay, unsa may giingon dire sa verse 5 diingon dire. Karon amhan pasidunggi ako diha sa imong pagpakiguban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Sa ato pa, wa pa gani nang lakaw silang Moises, wa pa gani sila kuhaagikan sa Ehipto, ang amhan ug ang anak magkauban na. Mabasa gihapon nato na sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 18. So wala na sayop ang sulat ni San Pablo sa taga Corinto. Wala na sayop ang panagna ni Propeta Isaias ug ang pagmatuod sa Ginoong Hesu Kristo siyang gingon. Sumpayan nato ni mga igsuon ko kay ningingon manggod si kining San Pedro, no? Nga sa mga buhat kapitulo 3 bersikulo 15 nga nagingon si San Pedro nga gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi ang Ginoong Hesu Kristo apan gibuhi siya sa Dios. That is Acts chapter 1 verse 15. Ang giingon diri, gibuhi siya sa Dios. So ang atong pangutana, kinsa man ang Dios nga nagbuhi sa Ginoong Hesu Kristo? So unahon nato ang Galacia. Galacia chapter 1 verse 1. Unsa may giingon dinhi sa Galacia? Atong basahon mga igsoon ko ha, Galacia 1:1. Gikan ni San Pablo nga gitawag pagka-apostol dili sa tao o pinaagi sa tao kundili ni Hesu Kristo ug sa Dios nga amahan nga nagbanhaw kaniya. Sa Dios kuno nga amahan nga nagbanhaw kaniya. Sa ato pa ang Dios nga amahan maoy nagbanhaw sa Ginoong Hesu Kristo. So naay Dios nga amahan nga maoy nagbanhaw kaniya kay niingon mas Pedro nga gibanhaw siya sa Dios. Unya atong basahon ang Roma mga igsuon ko. Roma chapter 8 verse 11 nagingon din eh sa Roma. Unsa may giingon din sa Roma chapter 8 verse 11? Giingon din eh. Kun nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, yeah. Siya ang nagbanhaw kang Kristo. Yeah. So ang espiritu kuno nga Dios mausad ang nagbanhaw sa Ginoong Kristo. Sa ato pa, makaingon ta, duha na'y gibanhaw. Ang amahan, gibanhaw ang Ginoong Hesu Kristo. Ang Espiritu nga Diyos, gibanhaw usab ang Ginoong Hesu Kristo. Kaya may giingon sa Roma. So atong basahon, kung gibanhaw ba usab ni Ginoong Hesu Kristo, kay Diyos man si Kristo, gibanhaw ba usab niya ang iyang kaugalingon? Sa atong basahon, San Juan chapter 2, verse 19 to 22. Atong basahon mga igsuon ko para magkasinabutan ha. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya kapatan ug unom ka tuig ang pagbuhat ni ining maong temploha unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw.
apan ang templo nga gihisgotan ni Hesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanaw na siya na hinumduman niya ang iyahang mga gipamulong. O, sa ato pa ninyo ang Ginoong Kristo. Sige, patya ko ninyo kay buiong ko. Buiong ko na ko. Sulod sa tulo ka daw. So ang pangutan na sa tubag, sa pangutan na sa giingon sa deklarasyon ni Pedro, nga gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi nga maong Ginoong Kristo o gibuhi siya sa Diyos, kinsa man ang Diyos nga nagbuhi kaniya. Sumala sa Galacia 1:1 ang Diyos nga Amahan. Sumala sa Roma 8:11 ang Diyos nga Espiritu. O sumala sa gipamulong sa Ginoong Kristo, siya sa nagbanaw siya ang kaugalingon. San Juan, Kapitulo 2:19-22. Sa ato pa kay usar man ang Diyos, ang nagbanaw sa Ginoong Kristo, mao ang tutulo ka Diyos. Ang usa ka Diyos sa tutulo ka persona. Yes. Okay. So una, Broadway nga, 3-in-1. O, 1-in-3. Attorney. Mao man gani, nga sa pag-ingon ni Pablo, nga nanginom ka mo, ni Antong Bato, sa pag-ingon ni Isayas, nga nagkuyog ka nil, sa pag-ingon ni Isayas, nga ayaw magdali-dali gawas, kay mag-una sa ginyo ang Ginoo, o magpaulay ang Diyos. So, naana sila, kay diingon mang Ginoong Hesus Kristo, wapag ganit buhata ang kalibutan, magkauban na mi. Okay. So, attorney, ka mo, takdo gitong imong giingon, attorney, nga, dili tanang 1+1+1=3. Naagyo di ay, bisan sa atong algebra, Brad, naana siya. Unsa pa ka nga dili mahimo na sa Dios? Pwede siguro tawgo nato na attorney og spiritual addition. Pwede sa spiritual addition. Bana og asawa iusahon sa kaminyo. 1+1 pero dili man to ang tubag. 1 ra man. So mao ni mga igsoon, napay mga dugang pangutana nila, nakumatay gamay nga oras. Kada lagi kung Dios pa kuno si Kristo, nganong dito sa cross kuno nganong misinggit man si Kristo? Yes. Og Dios ko nganong gibiyaan mo ako? Nana sa Matthew 27, versikulo 46, mga igsoon, kining gilitok sa atong Ginoong sa Kristo, samtang dito siya sa cross. Kung Diyos pa si Kristo di ay, biyaan ba di ako no siya og laing Diyos? So kung ang dapat ko noonta, maingon ta si Kristo, Diyos ko, nganong gibiyaan mo si ako? Tanawaran ning mga syllogism sa, kung ano eh, ng uba na to ng mga igsoon. Mga igsoon, atong timanaan pag-ayo nga ang atong Ginoong Hesus Kristo usa ka hingpit nga sayang pagkatao. O dili siya mahimo nga siya mo ibiyaan sa Amahan. Kay dili mo biya ang Amahan ni adtong mga binuhat o mga tao nga dili mo nga naa sa kaputli sa ilang kinabuhi. So kung doon na may gibiyaan, kita, mga igsoon, kita nga makasasala kay ang atong Ginoong Hesus Kristo na himo siyang spokesman, siya maoy tigpamaba natong mga makasasala, iyang gidala dito sa cross, ang pulong nato nga kita mo'y gibiyaan sa Diyos. Kitang makasasala mo'y gibiyaan sa Diyos o maunang misinggit ang atong Ginoong Hesus Kristo, Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako, pero dili siya ang gibiyaan, kundili kita nga makasasala ang gibiyaan sa Diyos. Og mabasa ta na mga igsoon, naa sa Isayas, Kapitulo 53, versikulo 4, ngadto sa 5 mga igsoon. Isayas, Kapitulo 53, 4 ngadto sa 5. So dili ang atong Ginoong Hesus Kristo mo'y gibiyaan, kay siya mismo dili angay gibiyaan. So, ang gibiyaan, balikon ko kita nga mga tao nga magkasasala. O kadtong mga pundok nga nagtuo nga si Kristo, tao lamang, samtang ang ilang magtutukod, anghel, basahan ninyo ang Hebrewanon Kapitulo 2, versikulo 7, nga ang anghel labaw sa Diyos, labaw sa tao o Diyotay. But ipasabot, kaya ang inyong magtutukod, anghel man ang inyong pagtuo niya si Kristo, tao lang, ang inyong magtutukod mas labaw pa kay ni Kristo. Okay, daghang kayong salamat tuloy. Unya napupos naman yun ang atong tagna, mga igsoon ko. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kini si Brad Boy Gador. Silbert Dunduyano.
Brother Nicolay Lucenios. O, gininyong alagad, Brad Mike Abbas. Hangtod sa sunod, Domingo po hon, sa ngalan sa Man, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.